karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Padayon ako nga, you love me. Please. I love you. Thank you. Nauwaw na ko. Wow, day ha? Ayaw na ba? Pagka na kay kugnang. Wala na ba ko'y kusog na? Ay, sorry, mahal. Pero kay ba ka? Happy kay ko, ha? Honest. Ikaw. Ay, panabon si mong now. Hindi ka happy. Ayaw lang ko pang tanagod. Paggalang ko. Happy ba ka? Kinahanglan gid ko motubag. Oo. Importante ka na ako. Happy man. Thank you. Mga tuog na ta. Sige, sure. Pero magilis na ta para iwas panuhot. Lord, salamat ha. Imo na gidintang gitang-tang ang akong pag-antos. Happy man. Natuwa pa gid siya. Taon sa day. Naluya gid nga di siya sa duha ka round gabi. Kaluoy. Oh. Good morning, mahal. Oh, hey. Dito ka unsaon? Sorry. Kuya Juan ka, unsaon na sa tika? Hey, ay paglingiw, good? Magbanyos ako. Okay. Hinay, mahal. Sagpitan na ninyo si Las Mateo. Ingna nga mamahaw na. Good morning! Uy, nag-holding hands man. Morning, guys! Murag lahi ni buntag kada. Good morning, Lola. Good morning. Maing buntag la. Maayong buntag. Sige na, pahimutang na mo. Lingkod na, mahal. Mag-rice ka or panam? Magpanda ko. Okay. Ako na. Sa gusto rin mong ipalaman? Butter or spread? Ako lang lagi. Ako ra. Sige. Butter lang. Muragid og lahi ang lihok sa kong aporonda. Mura man og kapi ipatingali gid ni sila makahanimon. Kadaghang gideliver nga Mac Julie. Kasi ba nag-birthday? Ay, nag-birthday, Sir Mon. Si Sir Mateo ang napadeliver ana. Oh, mo ba? Oh, napay si KF. Sa may okasyon? Walang. Feel lang akong magpakaon. Wow, ha? Huh. Aw hinoon. Doing very well man ang company karon. Palipay na lang sa mga empleyado. Personal money na nakuha. Oh. Wala na nakukuha sa company funds, okay? So, personal ang hinungdan nga nagpakaon ka. Oh, yes? Interesting.
Bati, ano, katawa mo na. Interesting. Karon pa ko magkabantay na. Kapag ginaginot pa gina mo akong katawa, ha? Bita. Karon pa ko magkabantay ba? Lahi kayo ang imong aura karon. Murag. Bro, get ready. Kay gi-process na ang imong soon-to-be inaanak. Oh! Wow! Congrats! Congrats, bro! Congrats! Finally! Angay gituod ka nga mag-celebrate. Yes. Happy ba daw kay ko, bro? Klaro kayo, klaro. Klaro kay Simong Dagway. Uy, namsa. Digi ko mapula ng congrats mo. Congrats! Guys. Padayon na magkaon. Sir. Doon na lang ko'y gamay nga isulti. Kining. Kining. Si Mateo man ang mitreat sa inyong lunch karon. Ako sa na bahala sa inyong snacks on niya. So, kamo ray order, ha? Kung unsa yung gusto, okay, milk tea ba? O unsa ba? Ay, kamo ni bahala. Nyaing na lang ko kung magka-order na mo. Para nga ma-ready na ako ang payment. Sige. Okay. Sige. Ari glabits! Padayon lang mo niya, guys. Okay. Saya nga, oy. Unang kagahapon, Ma'am Jess. Nang libre og lunch si Sir Mateo. Og nang libre pod og snacks si Sir Mon. Asay okasyon? Ay, wa naman. I feel lang yung tingali nilang ng libre. Tungod ka kay dako og kita ang company karon. Unya sila makaunaw na treat na ako. Na ako ang pinakadako og contribution sa company. Oh. Simon. Mon! Doon sa mga dagway ni Jessa, ang mura manug kakilawon. Mura magkakanuno na ako. Iyay. What's the matter? May problema, Jess? May problema gyud. Iyay. Ngika ninyo sa inyong gitreat ang mga empleyado, pero ako, wa gyud. Ha? Oh! Tinuot nga doon na sa'y contribution ang mga empleyado sa success karon sa company. Pero you cannot deny the fact na ako ang may pinakadako nga na-contribute sa company karong panahon na. If they deserve to be rewarded, mas labaw ko. And yet, wakit mo makahuna-huna og invite na ako bisag magkape na lang? Hey, kisa may nagsulti nimo nga about sa success sa company ang hinungdan nga among gitreat ang mga empleyado gahapon. Ha? Kisa nagsulti kaya ako sukmagon. Ha? Sukmagon ako kisa. Ay, kung dili about sa company o sa mga hinungdan, aber? Trip-trip lang? Jisa. FYI. For your information, nag-celebrate lang si Mateo sa iyang personal nga kalipay. Ug miduyog rasad ko niya. Ug aron dili ka na magalibog, giprasis na nila ni Joe ang umabot na kong inaanak. Ug aron dili ka na magalibog, giprasis na nila ni Joe ang umabot na kong inaanak. Ang buot pa niyang ipasabot. Mabdus na si Joe. No! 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 Kinsay gikuha ang ambulansya? Si Jisa, Ha? Yan naman. nasamad ko no ang duha ka kamot. Ug wa makontrol sa company nurse ang bleeding. Murag bay kong ugat ko no nga naputol. Oh, anong nasamad mo siya? Unsa man yung gibuhat? Nakagis ko no sud sa iyang opisina. Daghan na iyang gipamuak. What? Anong nanghagis man siya? Unsa day problema niya, ha? Wa siya nahibaw. Buang nga good. Pero bro, Oh,
May nahibawan ka, bro? Kining mura kang akong gisulti tingali anak kaingon. Kay humanamog istorya, may paingon naman to siya sa iyang opisina. Unya, nahitabo dayon ni. Kay unsa na imong gisulti niya? Kuan bro. Ang bahay ninyo ni Joe. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!